The whole boat is in the snow. Na. Ikaw tay, tignan mo tay, hindi ko katulog tay. Katog mo. Sige. Tulo ka man nagsuon, nagalirong. Tulo ko magsong alirong. Oh. Tuwa na, ligid. Tricycle. Pwede. Saman. Sunaran. Aman? Sunaran mo ito ba? Sunaran mo ito. Di na di ay. Ako na po tay. Doa ka po. Lingin. Nagtuyok. Amuntur. Amo to ay. Sweet to kayo ay. Doon ka na ba? Doon ka na ba? Ito lingin. Sweet to nga mo ba? Ito. Ikaw na po. Pulit-pulit ha. Ikaw na po. Naglingkod ang itom. Ipuwi sa puwa. Kuha na siya. Dagat. Dili. Dili. Isa ba? Tagal niya lagi. Naglingkod ang itom. Ipuwi sa puwa. Kuha sa puwa. Saan mo yung lingkod sa itong kuha sa puwa? Kuha na vlog. Vlog ako answer. Vlog. Dili. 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 Supod kayong asin na. Saan? Ha? Saan answer? Kuhan, maglungag ka. Maglungag ka. Kanang maglungag ka kaliro. Maglungag ka kaliro. Kaya, tungura naman kahoy. Kuha to siya ng kayo. Una ang tagan. Una ang tagan niya. Ay, Una ang tagan. Ikuwis kuha. ay, baaril ay. Ikaw na po, kami ko nanunaan. Hol, buho, bot. Kanang bot. Pambot. Sakayan. Si. Kanang si. Dagat. Now. Sama lang now. Huwag na sa musaya. Karon. The whole boat is in the snow. Una ang dagan. Saan eh? The whole boat is in the snow. Gumuaw eh. Kamo lagi. Kuya tatay. The whole boat is in the snow. Kamo lagi. Ang ganun mo ito ba? Baon eh today. Unsa isda ang duhay ulo? Duhay ulo. Maka-answer ha? Ba? Tanang. Isa na. Bulan. Nikas. Kamu. Sige tay. Tumutig mo ito tay kaya para hindi ko katulgon ka drive tay. Kay itlog man. Mo kay waman. Ran kay dagan man. Tuy ang kanatupusan. Tay ko natapusan. Kabalo pa na. Kabalo pa na. Itlog yung tatay silaw. Bili mo. Bili mo na. Bili mo. Itlog yung tatay silaw. Dakdakan ka nagmoy dakdak pa. Unsam di ay? Sige. Ang Answer na unsa man? ignorante.
Ignorante day? Oo, ignorante. Nga naman. Ignorante ka na ko. Oh, wow. Ignorante yun. Ba, tatay ba, ignorante? Itlog man. Ran kadagan man. Ti ang ginutapusan. Ignorante? Oo, tubo ka na. Ignorante. Ignorante? Sa tuwan, sir? Muna ang ito. Oh, si tuwa tatay ba? Labig itlog ni tatay. Sinaw? Okay. Itlog man. At itlog man. Ran kadagan man. Oh. Oh. Kay itlog man. Nga kaywa man. Ran kadagan man. Ito ang ganitapusan. Tignan-tapusan. Ignorante. Ignorante di ay? Oo. Labig itlog tatay. Sinawan, sir. Ignorante. Wala po na. Imutig mo ah. Wala po na. Unsang isda ang balaysin? Ang pangalan ng isda, tingin. Pero wa ko kadungdung. Unsang isda ang balaysin? Oh. Wa ko kadungdung ka. Ang answer ana kay tinapa. Ha? Tinapa. Oo, yung balaysin man. Kalayuran. Kalayura. Sino man ang balay niya? So, tinapa. Oh, Imposible kayo. tinapa ang balaysin. Imposible kayo ng tanaw eh. Oh, sumili na din. Sakto na ko ah. Okay, ikaw na po. Ikaw. Oh. Kita mo ba kayo? May Ako na po. tawag ng pagtig mo. Ako na po na. Unsa isda ang duhay ulo? Duhay ulo. Dahil ulo? Oh. Isda nga dahil ulo? Oh, unsa isda duhay ulo? Wapukta ka na na. Ha? Wapukta ka. Ah, sayon ba kayo ng isda duhay ulo? Dahil ulo ba? Oh. Dahil ulo. Oh. Makakanswer na. Wa? Wapukta ka. Ito na lang. Isa man. Bulan. Inikas. Kanyo. Ang sige na oh. Duhay ulo na. Imposible kayo. Di Talaga. ito. Bulan duhay ulo. Pinikas. Bulan mo pinikas. Tawa na ba? Oh. Duhay ulo. Oh. Ba? No. Sakto man ako ah. Ha? Taka. Unsa may nang bulan? Pinikas. Pilay una. Di ba doha? Oh, sakto. Kung isda nga doy ulo. Oh. Ha? Ang atong punta-punta. Oh. Ang pagtag-ana na. Isda ng ngadoy ulo. Oh. Paano kita isda ng ngadoy ulo? Buwan. Pinikas. Ha? Ngayon lang. Oh, sige. Sino na kayo? Kita na. Ikaw na po. So, kita na. Naurot-urot na nito mo na. Gamay kayong balay. Pero, kung saan ay haligi. Gamay kang balay? Gamay yung balay. Kung saan ay haligi. Posporo. Dili. Ha? Dili. Posporo ang sarang? Dili. Ha? Dili. Dili. Kung saan gamay yung balay. Kung saan ay haligi. Cute na, cute. Dili. Bigit ko. Answer. Payong. Payong, day? Oo. Away. Payong, day? Oh, kung naman klarong tigmo. Payong, day? Ikay mo. Saktong to ako agad. Isda do'y ulo. Ako na pod.
Ha? Mm. Unsang isda nga bastos? Bastos, isda nga bastos. Sa isda nga bastos. Katawa tayo. Una-una ko tahan ako eh. Naay na ng isda. Pangalan ng isda. Oh. Sa balam surrender ha? Surrender na ko. Surrender na ka? Surrender na. Surrender tayo. Ako kadugdog. Oh. Ang saman. Answer ila, butiti. Ano man? Ano ko tinsi man? Buo nga, titi. Butiti. Oh. Posible kayo ya po. Oh, bastos na. Nako kayong protestan. Oh. Protestan tao na. Oh. Dili na. Dili mao. Dili. Tapo na. Unsa isda dato? Bangko. Oh. Unsa isda dato? Isla nga sa dili ka na son. Isda dyan. Isla yun. Ato. Oh. Isumpul ka ang ba? Sa palang surrender ha? Surrender na ka? Pan, iho. Iho? Oh. Kaning mga dato ano? Oh, unsa may tawag lalaki? Iho. Oo. Iha. Oh, nato. Oh. Oh. Sakto ko? Utang ka kay mga dato mga. Oh. Unsa may tawag sa ilang mga anak? Mga laki. Diba, puntahan tayo. Unsa may tawag sa mga anak? Iho, alin natin, nga oras tayo iho. Iho to. Oh, di, iho, sir. Nako istorya tayo ha. Kung sa'yo ka, kalainan sa igit sa pupe o igit sa dato. Kung sa'yo kalainan sa igit sa pupe o igit sa dato. Ha? Pariyo na. Pariyo? Pariyo na. Magulay na dito. Mamura mo na. Maura? Mamura. Kalainan sa igit sa pobre o dato. Ang dato, ang ilang git, putaw. Ang sa pobre, kawayan. Amo na nang sabuto na. Oh. Oh, ang igit ba? Ang igit. Ah, igit ba? Igit. Igit. Oh, ayaw ito sa mga igit, eh. Sakto ko? Ha? Sakto na lang. Puro Sakto eh. dagang protesta na. Ang igit sa pobre o sa dato. Di ang dato, putaw mo doon na ilang digit kay nindot ng ayaw kay dato. Di sila. Ang pobre, ang ilang git, kuya na. Oh. Oh, ano?